Wow. Original ani Maigsoon nagatubang sa dagat. Nya giusab kini 1960. Duha ra ni sila kabuk sa tibuok probinsya sa Sugbo nga wa magatubang sa dagat mga igsoon. Good morning, good morning, good morning mga igsoon. Agi lang tas Buluon padung tag Santander. Nindot kaya akong dagan gikan sa syudad padungan ni mga igsoon tungod kay bag-og change oil lang ako ang motor. So muna ito ang last part ng tuming so no, special additive ni siya. Oil additive MOS2 shooter. Anti-friction ni siya mga igsoon. Nata sa Barangay Arbor, murag sakop na kini sa Buluon mga igsoon. Actually kining dagat kanhi sa ubos. Kana siya marine sanctuary. Oh. Laom kayo ang pangpang pan makita na tos ubos mga igsuon. Dunay pawikan. Anyway karon adto ta sa Santander. Anyway, shout out sa ta sa di pa nato sugdan ang atong vlog. Big shout out and big hello to Alibiado family in Saskatoon, Canada, to Mr. Lester Labra of Australia, to Jill Alimar, big shout out to you, and also to Natividad Villas from Pugalo, Alcoy, from Mr. Mark Mosqueda. Big shout out also to Mr. Bobby Famador of Bae City, Negros Oriental. Big shout out to Miss Deliz Rivera Awihaw Toledo from Chris. Also to Mr. Edwin Tayo, to Mr. Chris Cabadada of British Columbia. Hello, how are you there? Big shout out to you. And to Mr. Diosdado Caparas and Tita Caparas in Carigara, Leyte. Big shout out to you both. Amping mo kanunay dias Leyte ha. And to Matt Samyon in San Francisco, Camotes. Unya mag shoutout pa tayo niya ha.
And lastly to Charis, Carl, and Oren from Andre Sanchez. Big shout out to you. Amping mo kanunay. I hope maayo inyong adlaw karon. So karon mga igsoon, padayon ta sa tuong biyahe padong sa Santander. Sa iyo mga gutom eh. So ako ang buhaton karon. Igabot na to Uslob. Kaon sa kong pamahaw. Woo! Balik ta, doon na tayo nakitaan nga kuhaan ito, dagkong kaldero. Ito sawayan. Poblasyon Uslob ni may iso na. Alright. Tora o, gabagabag ka o. Saway ta. Mahaw ta. Di na ito'y lumayagan o sa kasurf o halang-halang o. Doon ako halang-halang. By the way, nata sa Uslob poblasyon. And doon na tayo sa Pepsi. So, tara, let's go. Mahaw ta. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. Welcome to Santander, Cebu, mga igsoon. Mao ni first nga barangay no. Gikan ka og Uslob, mao ni first nga barangay ang barangay Pasil, Santander. Katadre magsuon. Oh. Sanayon. Wow. Ay. Ay. Dutar ay. Awa ko na dire magsuon no. Atubangan na gyud aning viewing deck dress Pasil. Sakata.
Dia. Kaunta. Alright. Doon ay bagong daan dre mga igsoon. Kani ha sakop pa ni sa Pasil, Santander. Kung largohon nimo ni poblasyon Santander ang ilahang munisipyo nga tos unahan. Apan anita agi left turn ta doon ay bagong daan diha mga igsoon kanang Pasil to poblasyon. Ang imong timailhan kani oh. Kang naay kuan diha murag sa NGCP. So left turn tanga na mga igsoon. Tara, let's go. Kani dire. Kani oh. Kani mga igsoon. Lahos na nig poblasyon. So karon ato tag poblasyon atoon to Royo na to ang ilahang simbahan. Kibaw pa mo nga ang Santander kaniadto gitawag kinig Tanyong. Unya pag-abot sa mga katsila giilisan kanig samas pangan sa usa ka lugar sa Espanya ang Santander. So mao kining nahimong Santander mga igsoon. Kini mga igsoon no, makalibog ni kung first timer ka. But kini padong ni sa Liloan Port. And then kining babaw mga igsoon mao ning padung sa ilahang poblasyon sa simbahan sa Santander. Alright boss, thank you. Unya ari ta agi padung taga Liloan. Karon ato sa kuan atong duawon ang ilahang simbahan. No? Tuos babaw ang ilang balwarte oh. Ato nang duawon diha ano, dako kay nang balwarte. Awa. Awa. Woohoo. Naana to sa likod nga bahin sa kuan ha, sa poblasyon, sa dagat na nga bahin sa poblasyon. Anas babaw. Ana diha ilang simbahan. Boss. Ako sudlo ni balwarte diri boss ha. Amo naman ning simbahan boss no. Sumodo na ding simbahan. Ang likod nga bahin sa simbahan. Atuon na to na nya. Sa pagkakaroon kini may atok-atoon. Ay pakita ninyo karaan na kay nga balwarte. Tara. Wow. Ito basahon. Watchtower 1813. Kakuha niya yung trawa kanina yun. Sudlon. Mawa.
Baluarte. Doon ay nakasuwat nga do mga igsuon sa entrance sa watchtower. Nga nahunong lang kuno ng pagpang-raid sa mga Moros. Anang napildi ang ilang leader nga si Chief Goranding. Hawa. Ora. Maunang anhin nila gibutang ang watchtower tungod kay overlooking na sa katubigan, open sea. Suta silahang simbahan Saint Gabriel the Archangel. Wow, awag ng design na mga igsoon. Completed in 1898. Apan ang original ani mga igsoon nagatubang sa dagat. Nya giusab kini 1960. Duha ra ni sila kabuk sa tibuok probinsya sa Sugbo nga wa magatubang sa dagat mga igsoon. Saint Gabriel the Archangel Parish in Santander, Cebu. Ato ning suruyon. Ato ning suruyon. Oh, wow. Oh, ara. Wow. Duta no. Okay. Nadire ilang munisipyo. Na ilang police station dire. Wow. Dako ning Santander eh. Actually mga igsoon, ang Santander maoy smallest municipality in the whole of Cebu province. Apan malambuon. So adto ta sa Inadlay Peak. Then after mga igsoon, adto ta sa Liloan Port. So maagi ka diri of Bunlan Elementary School.
Awa na ko ding atong pagkalaagan. Woohoo! Soroy dyan gawins! Wow! Tawa na! Woohoo! Awa na may salay! Wow! Woohoo! Wow! Woo! My goodness! Tawa na! Kada diha may igsoon San Jose na Negros Oriental. Nya nga dos pikas Sibulan. Nya nga dos pikas Amlan. Kana diha kanang labanganan sa Matchaw nga barge. Lubang-labang na diha matag oras pa siguro na. Kuan na sa Tampi na. Sakop na sa San Jose. Saka pa diha mong isono. Ana diha ang inadlepik ato na sa kaon. Awara! Wow! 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 Anin duta dere. Oh, awara! Awara! Ah! Wow! Kani padong nang dito sa babaw. Oh, kakaidirig balanghoy. Hey! Awa po ko na oh. Tinuo gire na no. Ang dragon fruit basta nas babaw taas elevation, daghag bunga. Pambuka sa ilahang dragon fruit oy. Oh. Wow. Bais City. Oh my God, may adere. Thank you Lord. Enjoy the view mga Exona. Shout out sa ko. Big shout out to Elijah Corbin and Marivi Amor from Abu Dhabi. Door 24 and 35 in Cayman Island from Mr. Jonard Boncales. Also big shout out and hello to Miss Helen Bacalso and also to Mr. Jimmy White sa iyahang anak diya sa Reading, United Kingdom. To Jillian Rosal, hello ma'am. And to the Rosal and Gabuya family of the historical Basak San Nicolas of Cebu City. Hello, amping mo diha. I hope mayo inyo ang adlaw. Patong ta dere. Scab off of Lapu-Lapu City
Jasma family from Karen and Felix Ferulin. Shout out to you all. Also to Mr. Raymond Abelia and family in Tipoloville, Singson Compound, Guadalupe, Cebu City. Shout out inyo diya sa mga taga Guadalupe. And also to Mr. Ayan Jaime of Mandaue, Meldy and Jojo Zamora from Tuburan, Cebu. Shout out ninyo diha. Pueblos family of Toledo City, Alfonso and Marites Garbo from Monique Paredes. Shout out po ninyo. Big shout out to Mr. Dodo Caballero and Bibina Salana from Biasong, Talisay. Alright, gikan diri mga igsoon, adto ta sa labing tumoy nga bahin sa Southern Cebu. Si kuano, by Victor. Victor. Mga igsoon, na ako karon sa Barangay Bunlan, Purok Balite. Nihunong ko diri gani palit ko og tubig. And then shout out niya dio. Oh. Boss. Oh. Yan na si ma'am. Last ma'am. Say hello to the vlog, ma'am. Nihunong na ko kadali diri magsuon tungod kay iuhaw ko. Then karon lahos na pug ko og Liloan Port atong tanawon dito unsa atong makita dito. So mo ni likod nga bahin sa Santander mga igsoon, ang iyahang coastal area nga daan nga gawas taan ni Liloan, Liloan Port. Mo ni Liloan Port mga igsoon. Okay. Duhan ilang pantalan mga igsoon sa Santander kini ang Liloan Port. Barge ni Roro kanang roll on roll off. Doon na pay usa kanang Puerto del Sol kanang dias unahan. Kuha na siya, ferry boat na siya. Makita ninyo? Ferry boat na siya mga igsoon, padung pod na og Sibulan, Negros Oriental. Mau ni driving so no. Unsa nya matag kuan boss, matag oras ang biyahe ani. Sibulan Liloan ana. Saylo. Kita na to. Mao ni mga igsoon no. So tuangad to ang Liloan Port. Sibulan og secure ang biyahe ngadto nya kini Sibulan ra ferry. Mao ra gyapon matag oras. Kibaw ba mga igsoon nga kining Santander gibantog ni sa mga mamanaay sa dagat? Oh,
Singahan mo, boss? Ha? Singahan mo? Dito Spirito? Oh. Sinang gani mo? ha? Leader. Ed? Oh, si Ed. Usa sa mga kanang spear fishing ba sa lungsod sa Santander. Oh? Isto. Bis ko kayo. Oh, yung panna ang miso, no? Taasa rin panna ni mo eh. Mas kaya ito guys. Kung ada pa kung pa mga skill ka gamit. Oh. Oo. Bago ito ay 15. Unsa ni kahuya, boss? Bukas na. Tugas? Bantor gahi, no? Bugat mo. Boss, tingin sa. Kasi nga niya, boss? Oriel? Oriel. Boss Oriel. What's up? Ligo na. Ligo ta. Awa, oh. Duta kayo. Oh. Doon na yung mga divers ay. Tawa. Oh, nagabot. Nagagay divers, nagabot. Maon di siya mga igsoon. Ingon nako nga farthest tip of Cebu Island sa southern part. Hawa ko na oh, Negros oh. Sibulan. Hawa. Dul na kayo. Dul na kayo. Kaya boss, basiyo na boss. Driver mga Chinese. Yan no. Korean. Korean driver. Tawag ko. Udto ni. Kingdom Resort. Ano nindot po sa resort oh? Oh? Kingdom Resort. Ang Pebbles Beach, anas pikas tapat ani. Hawa. Oh. Take you out, show you the time of your life. I wanna figure out what it takes to give you everything you desire. I wanna lay beneath the stars with you in the back of my truck. I guess that this is what they call love. Baby, you've been driving me crazy for so long now. I've been waiting on the sidelines, praying for the right time to let you know you're all I ever wanted and more. I wanna level out, order something and stay in. Put a record on, let's hide the phones and make believe the world don't exist. Ano ikaduhang Baluarte Watchtower diri mga isono. Kani nindot pa jud kay porma. Kumangutan na ka kung asan kani Pebbles Beach Resort. So upadung ka sa Puerto del Sur, Panaog. Maagian nimo ni una aya ang Pebbles Beach. Akong gihunungan aron nga makikita mo.